Igo ba sapol. good. Ano deh? Bulitas. Nakamaayat. Nakanon ka Mga idol, butang na to glata mga idol. Ha? Dire. Yan mga idol, butang na to mga idol. Tuwarang lata mga idol oh. Dol-dolan na gamay kay. Ito man takurog kay kamot. Naigo-gyud mga idol. Igo ba? Naigo do, bumabumba lang yapon. Moro mata sa YouTube. Parting iguwa oy. Sa YouTube ba? Igo ba sapol. good. Sapol. Mura mo gyud sa garmo kan ganing. Sniper ya. Dago kay bangag mga idol, tulo ka pug bangag raw. Kita niyo mga idol. Sa mga hunter da sa YouTube mga idol. Diri sa ko kay wa jogoy daganan nila mga idol. Sa mga mga video halas. akong tanawon niya. Akong tanawon. Dol tanawon na tutungguan nga unsa gyud. Wala ay nalagpot oy. Layo kayo nabutan. Tao na to dul ang katong lata dol. Dara. Tara. Dagko kay bangag mga idol oh. Murag mudulot ginig tao mga idol kay sa kaning lata parte gining lingunang lata pero nindulot gid sa mga idol. Mupatay ginig tao mga idol. Araw. Ang bangag. Gupi, mura po siya nagihag armalite. Tapos oy, kaligo na ng lata nila pos gyud. Para mana. Ino ano man ko siting. Mahal na ang Mga idol, mo na to mga idol ang ato ang content karon. Sa gusto magpahimo, available. Sige. Gid sakit. Ay kanang saha ya. Mapatay ta sa kuno na tagiya. Asa ang saha kato nga saha? Ana. Saging na. Ng data. Data siguro. Mga idol, butang na to glata mga idol. Dire. Yan mga idol, butang na to mga idol. Si idol. Ang lata mga idol. Dito na sa layo kamay. Mga idol. Mga idol, mga idol. Og maigo ba niya mga idol? Og di ni butalo ni mga idol, og di kaigo. Gubala ta mga idol kay magyabo ni siya mga idol nga mga Video. Tuwarang lata mga idol oh. dol-dolan na gamay kay. Ito man takurog kay kamot. Naigo-gyud mga idol. Igo ba? Naigo do, bumabumba lang yapon. Moro mata sa YouTube. Parting iguwa oy. Sa YouTube ba? Pero tunga kayo. Tunga kayo oy. Wala. No, padlo. Igo ba idol? Mga idol paltos. Butalo mga idol. Idol. Matiwas ka na ron. Igo ba sapol. good. Sapol. Tuyok Sapol siya. mga idol. Kusog-kusog pwede mga idol oh. Tuyok oy, tuyok. Silik ko yung bala mga idol kay kusog yung hangin. Hangin mo doon. Sa isa ka kuan niya pila ka lolo. Patulo. Mura mo gyud sa garmo kan ganing tuyok, igo tuloy. Duka duha ra wala na igo. Igo gid siya.
lima nga 6mm bulitas. Sniper ya. Na nagkukig bangag mga idol, tulo ka pug bangag raw. Kita niyo mga idol. Kasi mga hunter da sa YouTube mga idol. Diri sa ko kay Oh. wa jud oy daganan nila mga idol. Sa mga hunter di mga idol mo na pinakabagtik nga Last bit idol, wa na lupad, nilupad yun, wa jud. Timo pa wad on ta interview. Wa kita ka video mga idol kanila post yun mga idol. Kuha ka to ya. Pang ka video halas. Akong tanawon niya. Akong tanawon. Dol tanawon na tutungguan nga unsa gyud. Wala ay nalagpot oy. Layo kayo nabutan. Asar tong kuan pangitan tong mga idol pilabok bangag ato. Adria? Ha? Dire? Pangitao na to dul ang katong lata dul. Darah. Darah. Dagko kay bangag mga idol oh. Murag mudulot ginig tao mga idol kay sa kaning lata, parte gining lingunang lata pero nindulot gid sa mga idol. Mupatay gining tao mga idol. Araw. Ang bangag. Gupi, mura po siyang nagihag armalite. Oy. Ay gisi. Oh, Lapos to. gikunis-kunis oy. Oh. Manok ani na kuha nagmanok nila ito. May silver paton. Kaya nga namalok ito siya. Mubor dito. Oh mga idol, kasi gusto magpabuhat. Video. Taas mo tong video nimo yan, na full storage siguro. Nahara mga idol. I-PM lang niya sa siyang page nga si John na rin sa. Storage siya. May kung mag-video ka. Mao na siya mabuhat ay mga idol. Oh. Lapos oy oh, kaligo na ng lata na nilapos gyud. Dapat naman na. Ano ano man yung sitting. Mahal na ang full storage no. Oh, Ang storage sa sitting. papo lang area mga idol kay hinangin. Wow. Bigyan dito Tomar. Oh, video ano? Taas na. Na taas ang video ni Marlon, di ginahinluan man ni storage. Asang kuya mal kay mumura mal. Taas yung video. Shot. Ha? Ang kuya kay taas yung video, mumura. Hoy! Hey! Hala, daw kami. Hala, grabe no. Buslo toy. Hungaw. Hungaw ya? Mga idol, mo na to mga idol ang ato ang content karon. Sa gusto magpahimo, available